Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena sa Birhen Medalya Milagrosa. O Maria, langdon imperatis sa tanan mga binuhat, kalipay sa mga angheles ug mga bulahan, maglilipay sa makaluluoy nga mga katawhan, nga magapuyo kinahanglan din hiniining walo nga ginuan, binuhat nga panalabi, Diyos ug dinayandayan sa hamili. Sa mga grasya, sa mga hiyas na taliwala, kanila minglabaw, sa imong putling nga walay buling. Nga pagpanamkon, mao ang gipasidunggan o ginahandom sa ngalan nga Medalya Milagrosa. Midangat kami sa imong inahanon ng mga tiil, puno sa gugma o pagsalig sa pagsidungog ni anang imong mga labaw nga hiyas. Gipaninguha namo ang pagdangat sa pagpasaylo sa among kasalanan tungod sa imong panabang ug ang pagsunod sa imong mga bertudis aron kinahanglan na imong matuod nga mga anak nga maangkon namo dinhi sa yuta ang imong mga panalangin ug unya mahiagom kami uban kanimo sa himaya sa tanan nga mga katuigan. Amen. November 21. Kaupat na adlaw. Dadunta ang Medalya Milagrosa nga mao magkadilab sa atong gugmas sa Dios sa isig katao. Tungod sa timbang sa direktor sa Espiritual ni Sor Catalina aron mahingpit ang pagkabuhat sa medalya nga buot mo ipahimo o bulahan nga Maria. Ipangutana ikaw mao ang Sor Catalina. Labori kon sa luyo sa butangan ba sa lain nga pag-ampo sama sa gisugo mo nga butang sa kadaplinan sa imong larawan aron pagtudlo sa nga tanan makiangay sa pagtubag sa imong alagad igo na kaayo ang kahulugan sa letra M. Ang bililhon nga mga kasing-kasing samara sa maingon ka kung ang akong mga handuman ingon man sa dakong gugman Jesus o sa iyang inahan dili paigo nga makadilaab sa inyong kasing-kasing o makapag-aghat sa inyong pagtamod ambot kung unsang pailain nga makapahaylo nga takos makatandog katapusang pag-ampo. O berhen nga walay buli nga inahan sa Dios nga makahatag mo kanamo santos nga medalya gipakita mo kanamo ang imong mga pagkamatuod nga inahan nga ikaw kanunay sa paghatag kanamo sa mga kaayuhan sa nga langitnon dawaton mo ang mahigugmaon ang timaan sa among mga pagtamot nga tinguha namo nga mga hisama unta sa gugma sa pagtahod nga gibatunan sa tanan mga angheles ug mga santo sa langit ug sa tanan nga mga kalag nga matarog dinhi sa yuta ug tungod kay sa labing maayong paagi sa pagbalos sa imong mga hatag ug sa pagdanga sa laing mga kaluoy mao man ang pagsunod sa imong bertudis nga dawaton mo ang among mga kasing-kasing hinluan mo sama sa usa ka langitnon nga hardinera hawanan sa daotan sa mga sagbot ug sa mga kailigon nga pakasala ug punon mo sa gugma sa Dios sa matarong nga tinguha sa mga maayong buhat ug himuha sila sa mga may sama sa imo ug aron nga tapos na kami sunod sa imong mga lakang dinhi ining kalibutan madangat namo ang mahimaya nga walay katapusan. Amen.
Sunod ang memorare. Memorare. Hinumdumi o labing maluluyon, Birhen Maria, nga wala sukat pa wala pa gayot idungog, o kinsa kadtong midangop kanimo nangamuyo sa imong panabang kung hangyok sa imong pagsalig nga wala makadawat sa imong kaluoy. Tinukmod niining pagsalig aniya kami o Birhen sa mga berhen among inahan miduol kami kanimo magluhod sa imong atubangan nga makasala mahinulsulon o inahan nga sa magbubuhat ayo taon isalikway nga among mga pangaliya sa imong kaluoy pamati og tagdain taon kami. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.